Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem, og didto ang Anak sa Tawo itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon, ug unya mabanhaw sa ikatulo kaadlaw. Nindot nga pamalandungan mga igsuon. Si Jesus nakahibalo gayod. Si Jesus nakahibalo gayod nga pag-adto niyo sa Jerusalem, siya pagataralon, siya pagahukman, siya maka-experience og kalisdanan. Siya sakiton, and eventually siya patyon. Pero bisan pa man nakahibalo siya sa mahitabo niya ngadto sa Jerusalem, wala kini nakapababag kaniya wala kini nakapugong kaniya sa iyang pag-adto. Hinunuan ni adto siya kay nganuman ningon dinhi sa katapusan ng first line sa atong ebanghelyo, after 3 days siya mabanhaw. Pamalandungan nato kini. Pamalandungan nato kini. At times in our life, we have our own Jerusalems. At times in our life, we experience Jerusalems in our life. Hinumduman nato nga sa mga kalisdanan, unsa man ang Jerusalem sa atong kinabuhi, kanang mga kalisdanan o kasakit nga atong naagian. Pamilya, family problem, marital problem, pamilya sa mga anak, problema sa mga anak, problema sa community, ug unsa pa na nga mga problema. Those are the Jerusalems in our life. Those are the Jerusalems in our life. In our gospel today, Jesus also, mga Jerusalem, ang Jerusalem ngayang atuan dito siya maglisod, dito siya maka-experience og kalisdanan, dito siya pagapatyon. Pero si Jesus kahibalo siya nga kato nga mga Jerusalem sa iyang kinabuhi, kibaw siyang maglisod ug mamatay siya, wala kini makapababag kaniya kay nganuman nihibaw siya nga sa katapusang adlaw after 3 days siya banhawon na ay kahimayaan sa kinabuhi. Kini nagpahinumdum kanatong tanan nga sa atong kalisdanan sa kinabuhi, yes, we experience those Jerusalems in life, pero ang atong kinabuhi wala natapos ngadto sa kalisdanan. Igabot sa panahon anaa gayoy kahimayaan. Only then, if we trust God, only then, if we submit ourselves to the Lord, and we let God to be God in our life, it is then that we experience the resurrection. Nabitay ginaingon, there is always light at the end of the tunnel. Yes, kumuagi kag tunnel, ngit-ngit kayo, but in the end, we experience light. Hopefully, mao kini ang atong mga pamalandungan. Kay usahay, kung naata sa tumang kalisdanan, kung naay mga dagkong problema nga atong maagian, unfortunately and sadly, ang uban mo resort dayon sa lain nga pamaagi. Kay mingon dayon sila, wala nay kapuslanan ug wala na gayoy paglaom ang kinabuhi. No! Even Jesus himself in our gospel today, according to Saint Matthew, si Jesus iyahang giatubang ang mga Jerusalem sa iyang kinabuhi, kay nakahibalo siya after 3 days, he will experience resurrection. Kitang mga magtotoo, kita gipahinumduman. We have our own Jerusalems in life. We are asked to face it. We are asked to submit it to the Lord. And we are asked to believe at the end there is resurrection. At the end, those Jerusalems in life na ay kahimayaan. Hinaot pa unta nga mao kini ang atong mga pamalandungan nga sa mga kalisdanan anaa gayoy kahupayan basta kita musalig lamang sa atong Dios Amahan. Amen. Palihog manindog.